12 ka mananagat nga kanhi nagpositibo sa COVID-19 ang nakauli na. Sila gibutang sa isolation facility sa probinsya sa Negros Oriental. Sulod sa kapino sa kabuan, napadpad sila sa probinsya ni Antong Mayo 17, kauban ng kapino sa kakatus ka mga mananagat sa kay sa ka fishing boat. Usa ka mananagat nga taga Bindoy, Negros Oriental ang nahabilin sa facility human mag-double positive. Suma sa PHO, natakdan ang mga mangingisda sa kapitan sa barkong Panagatan nga namatay sa COVID-19 o gi-cremate sa Navotas City dito sa Metro Manila. Una sila gihatod diri sa dito sa Negros Oriental. Gawa sa kapitan, duha pa kakauban nila namatay sa mga barko samtang tua pa sila sa lawod. Ang 12 ka mananagat ipaubos sa laing 14-day quarantine silang tagsa-tagsa ka lugar nga ulian. Sa laing bahin, duha ang nadugang sa ihap sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa Dumaguete City ug Negros Oriental. Sa kinatibukan, 23 na ang kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Humantang-tanga sa listahan ang duha nga mga mangingisda gikan sa Sambuan ug Santander, Cebu.